Ayaw na kong yaw-yawi, ha? Yaw-yaw ko, basta magsiginom. Patay. Ikaw may kuhan dyan karon sir, ikaw like kiss ni ma'am para di na simugot. Dili mo po ni ambulansya. Di po Red Cross sir. Ikaw ang nagsilbing gabay sa aking paglalakbay. Ikaw ang nagsabing maging matatag ang buhay ng malambay. Sa mga panahong nagaan, ikaw ay nandyan at di kami iniwan. Kahit gaano kahirap, di mo kami Father's Day! Father's Day? Happy Father's sumuko. Problema ba'y walang hanggan? Uy, ako. Dili sa patay. Dili sir, ay lahi ba to sa pangpatay sir? Happy Father's Day! Yehey! Una, Jumar, nabot! Wala ka! Sir, na message ang nagpadalaan ni. Short message lang. Ano siya, Happy Father's Day, Papa. We love you. Kabalo ka sir, asagikan sir. So sir, Kana, tirang. Pinakagwapa ni. alima ni sa Ano yung laing misis na nino? Di na gina mo ni Paimnon! Bari gina mo pangayo! Bari gina mo pangayo! Wala pa mahurot ng ridor. Tarunan sa larin. pero namang ko ipapalit oh. Na ipangpalit. Ikaw message ni mo Message na ko ni Papa. Karon pa. Love jud ka na mo pa. Happy Father's Day. Unya, yaw-yawan. Ba lagi nga niya mo Papa ba? Basta kay love jud ka na mo. Yaw-yawan. Inom. Siya po, dami pa ba din ang Pinoy. First time. Akong kinabuhi. Nahitabo na eh. Wala na. Binta. Buhi pa. Sa mo kay sir, Father's Day man karon. Sa message sa Bitaw? masturyan mo Papa. Sama. Ay, patakang istorya diha. Di na mo inom. Bye. Nagpasalamat ko may bangay ani akong anak mo. Na masul jud ni. Karon ko oh, love mo ka. Love jud mo no. Kana lang ma'am. Ayaw na kong yaw-yawi, ha? Yaw-yaw ko basta magsiginom. Patay. Tama na salamat kami nga. Ikaw may kuhan dyan karon sir, ikaw like kiss ni ma'am para di na simugot. ikaw ang Ikaw sir, sa may message mo sa nagpadala. Eh, message mo pasod. Hala. Wala. Una pa oh. Taas kayo na ba kayo? Huna pa. Sa may message mo sir. Ako lang, akong message nila nga, sa ilang panagtipon na sa akong mga anak nga, anang magsinaptanay, anak,
whatever gagmay kay diferensya, ba lang ang away, way sinumbagay. Tinood na, kay mga babae, bayan nga kuha. Sakto gid sir. Tanay lang. Haron bitaw nga, kuhan kay, sukad masukad. Murag wag yung ko kasumbag ani kong asawa. Mao na nga, ako ipanag-in, ang amuang panagtipon, nga, punta, mag-away, way sinumbagay. Istorya lang. Ana lang. Ikaw